sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayang, umulang lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Padayon natong iampo nining santos nga misa ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ilabi na sa naggubat ng mga nasod karon, mawagtang naunta ang impluensya sa dautan nga espiritu sa matag tao, labi na gid ng kadautan nga moresultas kagubot o kamatayon. Iampo sab nato padayon ang ato mga benefactors and donors na siging tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mupadayon ba ako? Wala nay igong panahon nga maghisgot pa ako mahitungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Hipti, kang David, kang Samuel, ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitakom nila ang mga baba sa mga leon, gipalong ang makililisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan. Gamhanan sila sa pakig-away o gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo, nahibalik ngadto sa mga babay ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban midumili sa pagdawat sa kagawasan ug nagpakamatay nga sinakit aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos. Ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan, gibato sila, gitunga paggabas, gipatay pinaagi sa espada. Naglaag-laag sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabos sila, gilutos o gidaog-daog. Wala sila mahimuot sa kalibutan.
Nahidiin-diin sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan, sama sa mga kagyo. Nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios naglaraw og mas maayo pa alang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipay untang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo o Ginoo, nga imong gitagna alang kanila nga nahadlok kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita sa atubangan sa mga tao. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa daotang laraw sa mga matarong. Ipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy-anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Daygon ang Ginoo, kansang katingalahan nga kaayo, iyang gipakita kanako diha sa usa ka syudad nga linig-on. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayayon ikaw o Ginoo. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea
didto sa yuta sa mga Hirasenhon. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa menteryo. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa menteryo og wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghanang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadena o gilugti ang mga pusas o walay tao nga makapugong kaniya. Adlaw gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit ug samad-samara niya ang iyang lawas sa mga bato. Didto pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Hesus, busa midagan siya ngadto kaniya og miluhod sa iyang atubangan og unya misinggit, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Hesus, espiritu nga dautan gula niining tawhana. Busa nangutana si Hesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, Panon, tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siya hangyo kang Hesus nga dili niya papahawaon ang mga daotang espiritu ni adtong dapita. Niadtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib didto sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan og ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga molupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Hesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nagiyawaan og sa mga baboy nanugilo niini sa uban. Busa gihangyo nila si Hesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mutugot si Hesus, giingnan hinuon niya siya, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Hesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhi sa kalibutan, matod pas istorya, wa gyoy libre. Ang tanan, bayranan gyud. Hasta ning atong simbahan, kinahanglan gitang mugastog kwarta
una pata makasimba og tarong kanilang atong sounds mahal-mahal ni aron makadungog mo og maayo palit sa tag-arang-arang nga sounds mga hapit nimo 2.5 million aron marang-arang atong tingog niya. Okay na ba? Kamusad o gusto mong mahapsay-hapsay inyong pagkatog mo gasto yung tukod o balay, no? Niyag naasan mo yung mga sakit, gusto sa kang maayo o arang-arang yung pagkaayo kanang di ka matiwas at yung kas mahal-mahal nga bayro nun kana bang kada pitik ba libo-libo yun pero gusto kag igo-igo rasan nga igo-igo rasan kang kuanon dihala sa kanang libre. So og dindot ang atong tumong mahal ang atong gastuhon. Si Kristo naasa siya tumong aron maayo ang sakit ading giyawaan ning tao nga nagsige na lagdagan magabi ito anas menteryo gapuyo nya unsa may gipangayo nga presyo siyawa aron biyaan nila ang tao aron di na sila mopuyo dito. Ingon siya pasudla mi anang mga baboy mga 2,000 ka baboy. Daghan na ba na kanang 2,000 ka baboy? Daghan sa una wa man sila ipigire ila ramang itugway ang baboy sa anang umaba. Pagsud sa yawa dito gipaambak sa yawa ang 2,000 ka baboy ngadto sa linaw hurot gyud kamatay mautoy bayad sa ilang pag sulod o sa ilang paggawas. Una sila mo gawas ila usang patyon tong 2,000 ka baboy. Ang mga tao nga naglaom nga ang mga baboy may mahimo nilang panginabuhi naguol. Wa sila malipay nga ang tao naayo. Naguol sila sa baboy. Moto ilang kiing na sisos ika may nakaingon nga nangamatay itong baboy kay imo mang ipabalhin ditong yawa ikay pahawa dinhi. So ilang gihinginlan si Jesus tungod sa ilang kaguol nga nangamatay ang baboy. Wa nila ing na si Jesus nga pabilin dinhi aron daghan pang giyawaan nga maayo kay kahibaw mo gud sila mahal-mahal yung bayad ning yawa. Kanang yawa mahal nagbayad pero karikas Ginoo barato ra plus ato dinhi para simbahan slot raman pila ra gud ng slot 1,000 kada slot nawa na anak kay divine sa na unity, prosperity and satisfaction. Anara man na lipay na tana pero suway lipay ang imong yawanong tumong. Labi na gyud og nag-anam og kagrabe nga pagkayawanon astilan dili matagbaw og milyon-milyon no kana lang kuan sa nga kana bang hitabo ron ba sa Russia ug sa Ukraine ba kana bang ang yawa sa garbo ba nga ako gyud masunod nya imo ginang tagbawon porting dagko ang gasto amo pila na ka bilyon ang ilang gasto diha. Siging pabuto ang mga armas, palupad ang mga eroplano, padaan ang mga igugubat, mga tangke digira. Wa pa nailabot sa nangamatay ng mga sundao, nangamatay ng mga tao. Aron lang gastuhan na matagbaw ang ilang garbo. Kanang garbo yawa na. Yawa na Ilingian ay mong tupad. Inawa kay garbo diha. Gasto kay ng garbo mahalon kay na ngayawa og imo gina siyang tumanon imo na siyang tagbawon hastang mahala pero karikas humility kaning Pangginoo kanang humility pagpaubos amino sa jud gasto no kay pananglitan moingon si Zelensky nga sige
Putin mo kuan ako nimo, submit na ko nimo, or mabali ba ka si Putin ba kay mo ingon, sige Zelensky, magpaubos na ko din ako, mo withdraw na ko sa gubat, matuma na ang imong pagbuot, agamay ra gasto, wa gyud ambot na ba kay gasto, pila kay gasto ka, yan kanarang tawag tingali, kanang pagpabalik sa mga sundao, hipos, gamay kay gasto pero dako kay siya epekto nga nindot. Sa may nindot nga epekto, wa na'y krisis ang kalibutan. Makuang gyud sulbad gini kaning tanang krisis nga giatubang nato karon tungod aning inflation nga porting grabiha. Dali kini masulbad. Pero ila ginang padayonon, mura kita ni. Patay kita ni, apil kita dinhi. Muna si Jesus naghimog mga butang nga dili kayo kinahanglang gastuhan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang nagsunod sa Ginoo, ang dunay pagtuos Ginoo, gagmay kay sila gasto. Ngano man, kay magtago ra sila sa mga langob, sugot ra sila maglakaw-lakaw, sugot ra sila way pagkaon, sugot ra sila way ibisti. Sama nila ni David. Ni David nagtago-tago biyan is mga langob. Unya asad, kung makig-away po sila, di na sila kinahanglang magbansay og maayo. Kaya nga naman, ang Ginoo ray mo supply nila. Og mangaon sad sila, ang Ginoo ra say mo supply, di na sila kinahanglang magsigi pag yung tigom, siging tigom, ug daghan gyud kayo. O tanawa ang mga hari sa Israel nga naagi na silang huna-huna, tigom, sama nila ni King Solomon o uban pa, nangahugno, kaya nga naman nagsunod naman sa garbo. Unsa man nang magsigig tigom, unsa man nang yawa, kahakog, abaris, kahakog, mahal sa kaina, kanang yawa, pastang mahala sa dana noon. Bisan pag abot na kag mga trilyon imong kwarta, dollars, di pag matagbaw, sige tigong. Pero arikas pagkamanggihatagon, kanang generous, na bisan ganig labandira, makapalit mag-slot, makapalit og slot ba, kanang kuan kayo, kanang nindot kayo, dali ra kay siyang tagbaon kay makasweldo siya, palit dig slot. Na manggani driver kabalhabal, kapila na nagbalik-balik og palit og slot. Taxi driver, no? Hasta pag gani mga masahista nga mga buta, makapalit pag slot dinis atong parokya aron itabang sa atong mga panginahanglan. Ingon ana kanindot og magsunod ta Ginoo. Bikaron kamo, unsa may inyong kinaiya, Diyos nun o yawanon? Kinsa dinhi ang moingon Diyos nun ko Father? Tasang kamo. Ayo. Kinsay moingon nga yawanon ko Father? Kinaiya akong gisgutan na. Sige, unsa may sukdanan? Unsay sukdanan? Magsigi gani kag gasto para sa imong kaugalingon, nya mabalaka na kas mga kwarta para sa imong kaugalingon, yawanon ka. Lagi. Pero magsigi gani kag gasto para sa kaayuhan sa uban, nya ang imong mga panglantaw para sa kaayuhan sa uban, Diyos nun ka. Sige, ingna kano na imong tupad, ingna okay ra ka mo gasto para nako, ay gana, ingna okay ka imo kong gastuhan. Maingon siya nga lisod gani ko dire, kana yawan ona ang iyang gitanaw, ang iya din kaugalingon. Mao na itong kinaiya gud. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing
kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Unsa may paglaom nga atong isintros Ginoo, matud pas Ginoo, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon. Ako na'y bahala nimo. Iya pa yung himo ni nga maksimum. Ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Pasabot hutdag yung hatag ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa imong isig katao. Ako na'y bahala nimo. Ndota no? Hutda ko no ninyo, baligya ng tanan ninyong kabtangan niya ipalit din higslat. Unsa kay may tabo? Tistingi yun. Swayan gini ni San Francisco de Assisi, nila ni Mother Teresa, ni San Roque, ilan ang giswayan og daghan pang mga santos nga atong mabasa ang ilang kinabuhi diha sa atong Google. Google ba? Kanabang mga dato gyud sila nya ilan yung giswayan biyaan tanan nya gasulob na lang sila og sako nya didto na sila nagpuyo sa mga disyerto. Giswayan gina nila unsa may resulta. Matud pas unang pagbasa, dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Dalaygon mo nang gasigit ag daig. Giswayan sa ni Pedro Calungsod, giswayan sa ni San Lorenzo Ruiz. Ano bang biyaan gyud? Muna sa Jesus ang iyang yung number 1 nga requirement kun motuo ta niya, ingon siya, biyae gid ang tanan, apil na ang imong kaugalingon. Nya unsa may iyang promise? Ako'y bahala nimo. Muna adto kita mulaom sa Ginoo na siya'y mo kuan nato, mo atiban. Gamay ra kay tagasto ana, pero dako kay tag mabuhat. Kinilang dinis ato nahitabo aning atong parokya, daghan kay nahitabo nga nindot tungod kay daghan sad ang nibiya sa ilang mga kwarta ug ilang gi pamalit dinhi og mga slots. Ginagmay ra gina nga slot. Kung mo palit kag usa ka slot, di jud ka katukod og building nga mo worth og 30 million. No? Pero sigig palit og slot tag 1,000 dinis ato kanang dopes, di ba? Dangtag mga 7 ngadtos na po kabuan gikan karon mo barog ng building nga kumbinto nga atong gipangandoy nga mo worth og mga 30 plus million siguro na. Nya unsa may imong bation kung nagsigi kag palit og slot? Bisan ang imong napalit siguro mga napo ra ka slots in 10 years, ay in 10 months. Unsa may imong bation? Punon kas kalipay kay part ka ana. Nga na magay mamisita din sa tong simbahan, inigtan-aw nila, hala kanindot pader, sige bedyo kong palit og slot. Magluha-luha gong matas kalipay nga nakakita siya ba nga naingon ani niya, naka-appeal siya. Labaw na mo dinhing taga dinhi gyud. Ako sad sige sa kog palit og slot. So idigbiya na ko dinhi aning parokya ha kay balhin-balhin raman mi. Malipay pud ko nga nasa ko'y nabilin nga tampo dire. Di gud kayo dako. Pero nakahimo og dako nga kaayuhan. Nganuman kay ang Dios nun nga kinaiya nakasintro gyud para katilingban sa simbahan. Ang yawanong kinaiya nakasintro ang kaayuhan sa kaugalingon. Mao na ang Ginoo ato yung hinginlan or mahinginlan basta mahimo natang self-centered. Mahinginlan gid nimong Ginoo. Nabitay mo ingon ako, Father Oy, ayaw pagsighisgot anang patay-patay nya ikaw ra ba ang imo ra bang hisgutan mga tiguang nga pwede nang mamatay. Unsay pagtuo nimo namong mga tiguang patyunon? Nako di oy giapil masad nako mga batan-on god. Ana. Isay pagsighisgot anang patay-patay mga matay magitang tanan sige man kag mention ana. Mo ana usay bas comment. Magkatawa ba ako nako
Hadlok pag din siyang mamatay, no? Kamo din, di mo mahadlok matay. Sige, may tag-ugma na mo schedulean. No? Bitaw kanang mahimotang sentro sa Ginoo, ang atong pangandoyon kadtong iyang gingharian dito sa langit, dili dinhi gasto kay tanan. Gasto kayo. Pero dito wa na tay gasto. So unsa itong buhaton dinhi? Gastuhon nato ang tanan natong income para sa kaayuhan sa uban. Nya inig himo nimo ana ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Nya nindot kaayo ang iyang pag-atiman kay makaingon jud ka wala na akong hahanapin pa. Ngano man, because God is everything, the source of everything. Nya kun imo nang tumanon ang iyang sugo, tumanon sa niya ang iyang panaad nganhi nato nga the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nindot no? Ano mamumura mamugluya kay mga naong? Sige, manindog lang ta kay aron kahuman na taan eh. Mga igsoon, nagkatigom kita diha ni Kristo ug malaumon kitang mudangop sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon o pagkamanggihatagon. Muingon kita, Amahan, panalipdi kami. Amahan, panalipdi kami. Alang sa Santo Papa, sa kaobispuhan, sa kaparian ug sa mga diakono, nga tabangan kita nila aron magpabiling lig-on diha sa atong pagtuo kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang sa mga matuuhon, nga mabatunan nila ang kaisog sa pagsulti sa ngalan ni Hesukristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang kanila nga nagmatig-a diha sa sala, nga tandugon sila sa Espiritu sa Ginoo, aron magbasol ug magbag-o sa ilang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Nga sa walay hunong, muhatag gihapon kitag suporta alang kanila, nga gibatig kapait tungod sa sobrang pag-antos ug kasakitan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang kang halangdong tsupilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Alang sa atong minahal nga namatay, nga luwas silang mudangat sa langitnong puloy-anan uban kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, panalipdi kami. Langitong Amahan, nagsadya kami tungod sa imong naghingapin nga gugma alang kanamo. Busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am
igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailahan sa among pag-alagad kanimo. Mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugaligon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, binhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayroon ka nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manao sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan pagulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan sa tao gipapas. Pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Hinaut, imo pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung ang atong tanan nga maayong buhat nakasentro para sa uban, dili para sa atong kaugalingon. Wala ko'y update ron sa atong slots, basig sa Miyerkules na ato na lang tingbon ang nanulod sad sa atong mga bangko ug sa atong mga kwarta padala. Pero ang atong DOPS padayon ta sa pagpamaligya, mga 36,000 pa man ka slots ang available. Nya ang atong SNJP nahunong na to gahapon, ato na lang sigihan og dawat ang nanulod karon nga additional nga gipamalit. Hinaot mahurot unta to 1,700 tingali to ang nahibilin. Sige lang, grasya gyud ni Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salutaris Lucia, qui celi pandes ustium, vila primo ustium.